Hello mga kalanog, kumusta kanyang tanan? Happy Sabat. May naatol karon nga adlaw nga igpapahulay. Mahinaot ko nga ang inyong pagsimba diya sa Ginoo kauban sa mga katawon sa Dios tibok naong sa kalibutan ining adlaw. Napahiluna kini napanungod ngadto sa ato nga buhi nga Dios, atong magbubuhat nga tag-iya sa atong hinulamang mga kinabuhi. Unya 42:21 sa Isayas, gipadako yun ni ang kasuguan. Munang kabahin ini ang adlong igpapahulay mao ang patik sa iyang mga katauhan, mga kalanog. So kumusta kanyong tanan mga kaigsunan? So karong adlaw wala ta maka serbisyo simbahan tungod kay niata sa pinasahi nga panginahanglan sa lawas nga usahay kinahanglan relax. Niata sa gitawag og kalintora. Kalintora is real. So, kumusta kanyang tanan mga kalanog? So, diha sa USA, happy Sabat 000. Kasama ng iyong mabutihing may bahay, Ma'am Patricia, sa buong pamilya, sa mga kapatid natin dyan sa USA. No? Kumusta kayo dyan? Happy Sabat sa inyong lahat. So, mga kaigsunan, salamat sa pag-greet diha sa iglesia sa Ugpaw, sa Davao Occidental, no? Ato mga kaigsunan diha, Brother Johnson. Kumputong nakauli siya diha sa Ugpaw, nakita na ko nga naiyang gipost diha sa simbahan pero murag dili man to sa Ugpaw. So shout out sa inyo ang tanan diha mga kaigsunan, ato mga kaigsunan, Brother Nap nga nagchat nga naamo sa tubalan karon tungod sa kaokasyon nga gihimo. So sa daghan kay mga kaigsunan, di na nato tagsa-tagsa sa paghingalan, no? Happy Sabat sa inyong tanan sa maka-views nini. Ay kalimot i-like, i-share ug i-subscribe sa kining atong video. So ingon nga adlaw ipapahulay, magisgot ta karon nini nga video kabahin sa mga argumento sa atong mga kahigalaan, no? Basta na ang atong mga amigo gyud nga mga CFD mao ipertig yung inita sa social media mga kalanog ang bugno sa SD ug sa mga RCC. Ngano gyud ka? Pero nasayod na ta ngano nga kita gyud may kalaban kayo nila, no? Kay naamay 12-17 sa pinadayag. So si Mr. Butang mga kalanog, kung Tata Rosal usa sa mga CFD, kung sa usa pa ka pastor nga nagwali, iya po tong ideya na ako lang po nakita nga naapod siya ideya nga iyang kagalingon matud pa niya nga coming from devils. CFD coming from devils. Murag napod siya buti pasabot pero basi wa lang pud kay niya masabti. O tinuod man pud ano man kay ang kalaban sa Dios mga kalanog wa may lain. Devils man gyud nya yung pa niya coming from devils, coming from demons. So mailhan man gud nimo kay sa pinadayag 9:20-21 ang uban kanang wa nangamatay wa mo undang sa pagsimbag mga Dios-Dios. No, simbag malarawan og sa pagpamatay og mga tao. So, naagyod po, nga naman, kay ang devils, 8:44 sa Juan, mao ba pa yung trabaho, wala siya labot sa kamatuuran, kay ang kamatuuran, wala man diha niya. Digsulti niya bakak, muuyon, ragin po siyang kinaiya, kay bakakon magid siya. So, muna nga na reels mga kalanog ni Mr. Butang Tata Rosal, yun pa niya, butang na ay mga tao, tumpak, nga dili mailhan sa Ginoo sa iyang pagbalik na ako no sa Mateo City 21 ngadto 23. Malipayon kay siya nga nagsulti, masaligon kay siya nagsulti mga kalanog. Pero wala gyud in taon siya kasabot. Ngano nga wala mailhi unya ngano nga ginganlag dautan. So duha ka butang ang naa diha mga kalanog. Ang una kanang sa City 21 ningon dili ang tanan nagim kanako Ginoo makasulod sa kingran sa langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabuton sa mga tuwa sa langit. So mo ni simple kayong pagpahibalo nga dili gid ay tanan sa kadaghang religion karon ang uban maingog 60 na daw, ang uban maingog 40 na daw, ang uban 30 na daw. So di isa pa yan og pila man gyud tinuod ana. Ang importante makasabot gyud ta nga duha ra gyud ang kamatuoran ug ang kabakakan. Kay bisan pag nagdaghan ng uban ya parehas ra na bakakon, charge ra gyapon nag-usa kay usa ra na sila. Kay ang katawhan sa Dios mga balaan usa ra man. Deuteronomio 14:2-3 kay ikaw usa ka
katawhan nga balaan, pinili sa Dios ibabaw sa yuta sa tanang mga katawhan, dili ka magkaon og mga duntanan ni mga mahugaw. So mura ni ilhanan. Kung ikaw wala man mag supak ni kasuguan sa Dios, usa na kas mailhan. Ang 7:21, 22-23 mga kalanog, ang unang porsyon ni ingon dili ang tanan nag-in kanako Ginoo makasulod sa kingrasyonit kundi katulad man nagtuman sa kabuton sa man ngadto sa langit. Ang kabuton sa man sa Salmo 40 bersikulo 8, nakalipay ako Dios sa imong kabuton, ang imong kasuguan niya sa akong kasing-kasing. O nag-ingon ni David. So mao ni ang iyang kabubuton nga tumanon yung kasuguan 42:21 sa Isayas. Nakapahimot kini kang Hiuba ang iyang pagkamatarong ug ang pagpadako sa kasuguan ug pagbuhat nini nga dungganan. Mao ra gini ilhanan unang Juan 2:4 niingon bisan kinsa magaingon nakaila sa Ginoo apan wa magtuman sa kasuguan, mga bakako ni matawhana. Wala kanilang kamatuoran. May ilhanan nimo. Karon sa 22 inigbalik sa Ginoo, daghang kunong moingon nga di ba nag-ayo mig masakiton imong ngalan, di ba nagbuhat mi og milagro imong ngalan, di ba nagmensahe mi imong ngalan, puros ngalan sa Ginoo. Daghang mag-claim tinuod na daghan kay di man kasulod kay sa 21 dili man tanan. Muna nga sila maningil na kay nagbuhat lagi milagro, nagbuhat og mga propesya, pero dili makasulod. Unsay rason nga di makasulod? Kay wala magbuhat sa kabubuton sa aman nga tuwa sa langit. Karon sa 23 mga kalanog nyon, pahawa kamo mga mamumuhat og dautan. Kay wala ko kamo ig kaila. Tanawa ra gud, dunay duha na pud kabutang dinhi sa 23 mga kalanog. Nga naman, mamumuhat og dautan. Nga naman nga sa 22, nag-ingon man unta nga sila nagbuhat og mensahe, nagpropesya, nagmilagro, ngalan sa Ginoo gigamit. Puros lang daay ngalan ang gigamit. Naingon sa 21, dili ang tanan ing kanako Ginoo Ginoo. Dili day tanan nga naggamit sa ngalan, kay dunay naggamit sa ngalan nga gihimo lamang nga takuban mga hinigugma mga kalanog. Karon kining duha ka puntos ako na ning ginabalik-balik aron masabtan gid ni. Kanang pag-ingon nga pahawa mamumuhat og dautan, usa na sa mga ilhanan didto bersikulo 21 nga wa magtumas kabuton sa man. Ano man kay ang mamumuhat og dautan mga kalanog, Nehemias 3:17, ako nakiglalis kadagkuan sa Huda ug nagaingon nganong inyong gibuhat kining daotang buhat, inyong gilapas ang adlawng igpapahulay. Ang paglapas adlawng igpapahulay mao day buhat sa pagkadautan. Unya niya paggibuhat pagkadautan mga kalanog nga dako gyud. Exodus 32:21 ngadtos 23. Nganong gibuhat nyo ning dakong sala? Dakong sala gingon ni Moises. Nga naman kay nagbuhat og Dios kadtong larawan nga baka nga gihimo nang gisayawan didto man guni nagsugod mga kalanog ang paghimo nini. Munang naputang gyud sa napo kasugo nga dili kamo maghimo og mga Dios. Sa atubangan ko dili kamo magbaton. Na mao ni pinaka problema kay dakong sala day kini kay ang atong Dios abughuan. Mo na nga Mr. Butange, luoy in taon kayo ka, nagngalngal ka niya, wag yung kakasabot unsa ng buhat nga dautan. Kanang pagsimbag mga Dios usa na ka dakong buhat nga dautan. Ano man, Roma 1:25, kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios ilang gipulihan, giilisan nila sa mga binuhat og dili na noon ang magbubuhat nga mao'y dalaygon. Gipulihan. Na pareha ra pag-ingon sa Dios dili mo magkaon ini kay hugaw ni. Pero unsay gibuhat, giwali hinuon sa mga magwawali nga gihinluan na kay pagkaon na kinsa may ilang Dios. Gipulihan nila ang Dios og ilang tiyan. Pilipos 3:19, ang ilang dadangatan kalaglagan kay ilang Dios mong ilang tiyan. Bisag unsa ni magbuhat og mga milagro, mga propesya unya ang sugo sa Dios nga di magkaon ni kay ilhanan is pagka yung gisupak-supak, dili gihapon ka makasulod sa gingaran sa langit. Usa ka nga dili unya mailhan. Nga naman, mamumuhat kag dautan. Karon pag-ingon, wala ko gayud kamo igkaila. Ngano nga mailhi? Tungod kay oy ilhanan. 4:9 sa Hebrahanon, magpabilin ang usa ka adlaw nga igpapahulay nga alang gyud sa katawhan sa Dios. Hebrahanon 4:9 ngadto sa 11. Mao na nga wala mailhi, nga man wa may ilhanan.
Ezekiel 20 bersikulo 20, ang adlong igpapahulay balaan niyo kining adlong igpapahulay kay mahimong timan taliwala ninyo og kanako aron kamo makailang ako suba nga inyong Dios. Bisag unsaon pa nimo singgit-singgit prophecy, bisag unsaon pa nimo dihag panambal, bisag unsa pa imong himo ang pagwali, kung wala ka mailhi, so sandi ka mailhan sa atong Ginoo. Mao na Mr. Butange, no? Di ka mailhan. Apil ka ini nga di mailhan kung dili nimo usbon ang imong kinabuhi. Mao na nga aron ka mailhan, ayaw nagbuhat og dautan. Unsa may buhat sa dautan? Paglapas sa adlaw nga igpapahulay. Buhat na sa dautan. Marong ka mailhan. Tuman ang adlaw nga igpapahulay, kang adlaw nga igpapahulay mao ni ang ilhanan. Ug mao ni ang patik nga gidala ni Pablo sa 17 Galacia nga gidala ni siyang lawas, ang marka ni Kristo. Unsa man ning marka ni Kristo? Batasan ni Kristo, Lucas 4:16. Ug mao ni ang gibasihan sa atong aman sa pagtunga si Abraham. 26:5 sa Genesis, tanang kasuguan balaod, tanan iyang gituman hastang pamatasan sa atong Dios. So nining atak na sa atong video, mahinaot ko na nakakuha ka mga pagtulunan. Ay kalimot i-like, i-share ug i-subscribe usab kini atong munting channel Arik sa Apan Lanog sa Gugma sa Dios. God bless. Bye-bye. Happy Sabbath mga hinigugmang mga kalanog.